Dikit-dikit pa. Ay. Mati natanggalin pa. Iti kayo anay. Ay, di ka. Iti kayo ni. Apo nga. Iti na iti kayo natanggalin. Alam, masirok-sirok ka kila. Saan? Ayat. Namay Ay, agul-gulwang mo. Ay, Nagsao kayo. ilaw. Ay, Ano yan? Sige. ilaw. Ay. Lak. Ipos na dyan lang eh. Ipos na dyan lang eh. Ay, madi Lapa. Galpa. Ay, galpa. Nakatain niya. Ilocano Mag-amo, tek English. Iba, nag-iba. Nawitan ni tatang. Madi. Mga tuong na yan dyan. Bawan. Madi. Ay, wey! Namlangan. Ay, wey! Namlangan. Amen. Ay, mama. Ay. Big sama lang ah. Esmen, tanong man, Esmen. Ay, madin na lang. Ay! May mayat mama nga pagbuyain eh. Ano sino yung pagkakitsura na kasi mo gaya? Ay! Ay! Kinapil ko di ba sa? Why? Na? Nay! Makikita lang sa! Uri ako! Ay, nakam-ngama! Ay, nakam-ngama! Hindi ko lang kinakalat pusa! Pusa! Pusa. Ah! What's up? Ay, so ako Maria. Mabalagang wala na na pala Ay, so ako Maria no. Tugdo ko daw mo sige na kasi mo pa nagtingin. Ay, so ako. Tugdo talaga. Kuha na ito. Ay, so ako. Hi, Auntie. Ay, shit. Nagkakasat ka birthday. Ha? Ay, film. Birthday kaya mo na. Kaya nakarapalaman niya. Gusto mo pansit nanay? Sabi mo niya. Alam mo, Ay, kita lang niya. Batog jay. Nanay? Katamang-tangkan nga isda, nagalantakan. Very good girl, nanay. Tamang-tangkan nga isda eh. Ah, ganda Ay, tulog dito daw. kilangin. Nagbabas yung mga taas dan. Ay, wait, keng. Sige, kamas. Why? Nice yun. Ako, hubing mo gusto. Pinalubog lang Ay, ako. wait. Alam mo na, mali na. Hindi na press ah. Oo, hindi na
Pigilan nyo man, nanay. Pigilan nyo man makigtot. Masurong tita mo ay. Ay, video kayo. Adulot tadam ka mo magayala. Pigilan nyo agam eh. Ay, wait. Lapdan nyo angam hindi makigtot. Ay, patasin mo Gagawin mo mag-tiktok. din Hindi mo na mo, yung bumbong mo, patasit lang mo. Lumagbayad Ay, wait. Tapos, Dahil ka lang katipan sa lang din. Ala, yan ang nagyan. Ini Rosie magigit ida. Kalau ke Serbaw. Ay, wait. Kita mo natin Rosie. Detan. Lapdan nyo't makigtot kami na. Nag-aapit to man. Detan. Ay, utong mo. Lala. Oh, last. Last. Ati dumngog. Jai. Ati dumngog. Oh, last. Last challenge. Channel Chow. Ay, channel. Ay, lang. Oh, last gamay. Walang tinama, di ba kintutak? Oh, may sapay na eh. May sapay. Lapdan nyo kami hindi makigtot ah. Paya pa kayo nag-ato man ay. Bago sa kabaw. Ay, dyan natin tama. Ay, wait. Wala. 1, 2. Oh! Oh, kinilam. Hoy! Loy. Oh, susu. Tan. Oh, so. Oh, wow. Achok. Hoy! Oh. Gimana, bebe? Oh. Bye. Bye-bye. Ah! Ay. Oh! Oh. Isi. Ut! Open. Oh! Oh. Oh! Oh, kininayo. Tangsal ay ka. Oh, bultong. Ay. Ano ka dyan? Ano ka nagpudot? Kaya ngay ka. Oh! Hop to. Ay. Wala. Nagmay na ay kalawa. Oh! Oh, hoy. Oh. Tukil! Tukol. Tukil! Tukol.